ka-adventure, ambak nga channel Renato Kilaton og ka-adventure natakaron sa Barangay Tapon, lungsod sa Ubay. Og ka-adventure atong harion ang atong panginabuhian sa mga bulaanon. Kining gitaw og rubber maker ka-adventure. Mayong buntag sir. Kisay nga na to sir? Gilbert Tan. Pila na katuig kaning mga sir? Mga kanang rubber maker sir? Mga 15 years na tingnan may 15 years ka adventure. Pila na itong bata ron sir? Lagi na. Napapag ongoing pa. Okay ka adventure kanang ato makita karon sir. Magbuhat na karon sir. Magama na ko. Okay ka adventure, magama ni si sir o kanang usay gabo na to una sir. Silungan sa manok. Silungan sa manok kunya. Daghan bang mag-order ni sir? Daghan na order karong umabotay nga kuan karon. Okay ka adventure, daghan sila makita na to mga manindot nga mga lingkuran sir, lingkuranan, sa paibaton sa mga lingkuranan, mga busing, mga flower pot. Mga sunflower nga kanang kaang. Okay ka adventure, ari na to makita ang mga rubber maker nga mga hinibo ni Sir Gilbert Tan. Ato makita karon nya atong tanawon ka adventure na siya buhaton karon nga silunganan sa manok. Usa may kanang tawag nga ano sir kanang silunganan sa manok. Kanang kuha siya kanang silunganan sa manok kanang kuan ba? TP. Okay ka adventure karon tatag adventure atong tanawon ang atong gwapo nga mangbuhatay o kanang rubber maker kanang gitawag og rubber maker mamuhatay mga sama saling kanang umupalit mo ni sir tagpila pug buok ni sir. Kuan nagbuok ani siya sa tagwanan dili nagbuok. 100 agbuok sa paligid nga kanang ato sa vulcanizing sir. Sa mga talyer. Kanang wa na buo na gamita. Oy ka adventure ang naka-advantage ka adventure kining ato nakita karon nga mga ligid. Wala na gamita kay mga hilis naman sa dili nila i-recapture i-recap dito. Marika po ng dito niya. Wala may kuan. Wala may kapinte sa to. Gibaligyan na lang nila. Okay ka-adventure makita na to ka-adventure ang mga ligid nga wala gagmita mga dagkong nga ligid unya ipabaligyan na lang tag 100. Unya kini si Sir Gilbert Tan mo ni siya tigbuhat og mga bangko, maaninot nga mga bangko, unsa pa na mga design ka-adventure. Ato makita ka-adventure unya karon magbuhat si Sir og kanang silunganan sa manok. O sige sir kanang di na to dugay ka-adventure kay basig makalangan ta. Si ka-adventure na naibuhaton si Sir. What's up ka-adventure? Nanako karon dili sa Barangay Tapon ato makita karon si Sir Gilbert Tan ato makita ka-adventure. Kanya ka-adventure ato makita ang napoy akong at si Idol Miriam Garcia ka-adventure atong tabangan ang iyang YouTube channel ka-adventure ni. Usay kasulti ning ma'am? Nga ko'y kasulti mga ka-adventure. Ito na karong nakita ang atong kinakusgan nga rubber maker si Sir Gilbert Tan ka-adventure. Magama na siya og TP kanang silunganan sa manok ka-adventure. Sa farm. Kanang ipamutang sa farm ka-adventure kanang silbi isilong sa silunganan sa manok. Unya asa gimong mister sa yung misis. Nasusunod ni. Hello ma'am, ari ma'am, mayong buntag ma'am. Ikaw Mrs. ni Sir Gilbert? Kasi nga na to ma'am. Ari lang sa Barangay Tapon, Purok 3 ni ma'am. Purok 4 Barangay Tapon. Shout out ko sa mga opisyal sa Barangay Tapon, hilabi na sa Barangay Captain, Kapitan Vicente Gudito ug sa iyang mga kagawad. Shout out niyo tanan mga barangay official diri sa Barangay Tapon. What's up ka-adventure? Ito na makita ang nanay siya hiwa nga ligid ka-adventure. Ingani siya pag silbi paggama o mga bangko ka-adventure ito makita. Lihiro yun si Sir Gilbert mo. Unya sir kanang wala kay kanang pagbuhat nimo nga sir. Wala na kay silbi sir kanang butangan ba nimo og ballpen para dito na siya? Dito na. Okay na ano na si sir. Pila na to katoy ka sir? Mga 15? Mga 15 years manang anad na si sir mo gama ka-adventure ta makita karon ka-adventure. Kagahi-gahi sa ligid ka-adventure basa pan.
sa usa ka bug PT sir, pila po imong pangayo sir? Ano siya, tag 50 ako sa. Tag 350 ang usa ka adventure nga PT. Pwede na makahanyo. Pwede na makahanyo ka adventure o katong mga nangita diha og kanang mga sa silunganan og manok gitawag siya PT. Nara diri ka adventure ang mugama si Sel Gerbertan, brato ra ka adventure. Madarag hanyo diri sa 404 Barangay Tapon, Ubay, Bohol. Kapiti ka adventure, mahangyo ra ka adventure, madarag sabot-sabot ka adventure. Unya na po yung kinako siyang Mrs. Kaway Mrs. Kaway. Kaway Mrs. Elma. Kaway. Forma na ka adventure at makita ang silunganan sa manok ka adventure. Nice kayo ka adventure at makita karon. What's up ka adventure? Nako karon sa Barangay Tapon sa atong panginabuyan sa atong bulanon. Kining Raver Maker ka adventure kini si Sir Gilbert Tan. Mo ni siya tigama og mga salasit, mga piti sama sa silunganan sa manok ka adventure diri sa Barangay Tapon. O shout out ko sa ako mga follower nga way hunong ang suporta. Hilabi na sa akong mga igsoon diri sa Barangay Tapon. Wala. Okay lang ako. Ayan eh. Lagi pala yung Okay, what's up ka adventure? Nakahuman na si Sir Gilbert og usa ka PT. Ito makita ka ka adventure na human ang usa ka PT ni Sir Gilbert. Ready to use na ni siya. Kung ni siya ang silunganan sa mga anok. Sama karon nga si Guanuan, init ang panahon. Dako na nagkatabang ka adventure niya. Barato ra ka adventure, madaraghan nyo. Unya ka adventure, nagsugo na si Sir Gilbert sa usa ka PT ka adventure. Paspas kayo si Sir Gilbert. Sweet na po si Sir Gilbert. Adventure nakita na to, nabalina unya. Naporma na siya ka adventure unya. Katong mga lansa nga ni Sobra yatong silbi dukdukol ka adventure para mo kan siya. Muhigda siya ka adventure ang mga lansang. Ini ko man sir kanang magama na kas katong bangko. Gama ko rin sir, kanang inig kumanan eh. Di ka mo relax gamay. Relax sa kay. Mo relax ka adventure o gamay kay gikan po nagama o atong kinakusgan nga gwapo si Sir Gilbert Tan mangbuhatay diri sa Barangay Tapon. O katong mga mo-order og mga bangko sa lasit og mga PT sama sa yang gigama karon si Sir Gilbert Tan. Okay, adventure na humana ang ikaduha nga gibuhat ni Sir Gilbert ang PT ka adventure na forma na gyud siya. Mo ni siya silungan sa manok ka adventure, paspas kayo ka adventure. Ka adventure na humana ang PT nga duha nga gibuhat ni Sir Gilbert ka adventure. May nakita ang duha ka PT. Ang order ka adventure sa lungsod sa Doiro ka adventure ang nag-order ni. Unya karon ka adventure na po siya. Na po kay Garbon sir nga usay mo gamon kanon sir. Kuan mga lingkuranan ni siya mga salasit. Salasit, okay ka adventure. Sige sir. Magbuhat na po si Sir Gilbert og salasit ka adventure at makita karon. What's up ka adventure? Nako karon sa Barangay Tapon, 404 ka adventure na atong kaigsuonan diri nga panginabuyan sa Bulanon si Sir Gilbert Tan ka adventure. Nya nagsugod na po siya ka adventure sa salasit. Ato makita karon. Pila ka buok ang bangko ana sir? Kuan, upat kalingkuranan. Opat kalingkuranan. Usa ka katong center table. Amang center table na sir. Kana siya mo ni siya ka adventure ang center table to makita karon.
Amo na siya ang center table, sir. Siya pintala pa na siya, sir. Oh, pitala pa rin siya. Sir, spray gamit kamo. Spray. Sino gigamit? Para sino? Okay, ka-adventure. Kani siya kanang hinuan pa ni siya kaning center table. Oh, trapuhan na siya. Tapuhan niya, sprayhan. Sprayan. Okay, ka-adventure niya. Nagama ni sir og bangko ka-adventure. Kay nagama naman ang center table. Karon kay ka-adventure at ang gigama ni sir ag bangko na bud ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Nako karon sa barangay Tapon diri sa Manggamaay. Gitawag og grabber maker. Ugama og mga kalang salasit nga gikan sa ligid ka-adventure. Upat ni siya kalingkuranan unya usa ka center table ka adventure. Pila poy usa ka seat sir nga bangko o kaning center table. Kaya sir, ang set ng one ay baligyan na mo tag 4-5 ang set. 4-5. Libre na deliver sir. Pre, deliver ka sir. Okay, ka-adventure, barato ra ka-adventure ang ilang sala seat 4,500 ang usa ka seat ka-adventure nga sala seat nga rubber ka-adventure kining sa ligid. Ligon kayo ka-adventure ka dugay-dugay ni madaot kay kuan siya gama ni sa ligid ka-adventure sa atong kinakusgan nga tigbuhat ka-adventure. Mo ni panginabuyan sa atong mga bulaan ka-adventure kining rubber maker ka-adventure. Taas-taas buglaho tayo na sir no. Oh, taas. Oh. Pila ka ligid magamit aning upat ka kwan sir, upat ka ligid og kaning usa ka center table. Kuha na siya kaligid ang magamit ani. Mukan mga tulo ka ligid. 4 kaligid. Upat ka ligid sir. Okay, ka-adventure upat ka ligid ang mahurot ani sa Kaligid usa ka seat ka-adventure. Ito makita karon ka-adventure ang usa ka seat. kasi bang sa tiganan. Gibuhatan na kasi sa diganan ka-adventure. Ito makita karon sa diganan sa bangko ka-adventure. Oy ka-adventure, gikuana ni sir ang sa bubong silbi sa diganan na sir. Oh, sa likod para di siya Sa likod para ato na sa buhok ibutang para sangga sa buho sa dito sa iyang sa diganan. dire. Okay ka-adventure, gibutangan na og katong gating ni sir nga para sa ibutang sa buho sa design sa likod para og musandi ka ka-adventure na ay depensa ka-adventure. Seat ka-adventure nga trabaho ni Sir Gilbert Tan ka-adventure. Unya gilansangan na para sa sandiganan ka-adventure. Ato makita karon i-try ko na sir, lingkod sir, try ko no. Okay ka-adventure, ninutanawon ka-adventure, na plaster na gyud na gi-try ni Sir Gilbert ang paglingkod ka-adventure sa iyang igama nga bangko ka-adventure. Ato makita ka-adventure. Nindot kayo ka-adventure niya, ligon kayo ka-adventure, ato makita. Unya ni ko man na sir kanang sprayhan na siya sir. Okay ka-adventure. Sila na mo pa-spray ani o pintal ka-adventure. Ang ka-adventure gi-prepare ni Sir Gilbert ang para sprayer sa iyang ka-adventure mga bangko ka-adventure.
bangko unya tay center table ka adventure to makita. Katong PT sa di na to siya isprehan. Okay, ka adventure katong mga PT nga nahuman ni Sir Gilbert, dila to yapilog kanang pintura kay para sa manok raman to siya ka adventure para silungan sa manok. Okay, what's up ka adventure? Gi-prepare na ni Sir Gilbert ang spray para mo ni siya gamiton ni Sir Gilbert para pintura sa mga bangko nga nahuman pag iyang adventure kanang iya nanigi ko ni Sir Gilbert ag pintura nga blue gi-order sa tagiya sa nag-order ani nga salasit nga color blue ang ilang ipapinta sa ilang salasit. Okay, gipatong na ang center table ka adventure. Apilag kuan di Sir Gilbert ang ilawom gyapon? Okay. Okay, what's up ka adventure? Nagsugo na si Sir Gilbert og spray sa iyang nagama nga mga salasit ka adventure. Ang giuna ang center table ka adventure na makita. Na tugda na ang ibabaw sa center table ka adventure. Iniguman ay ka adventure ay sunod na ang upat ka mga bangko ka adventure na nahuman na. Medyo na ako na ang center table niya isunod na ito makita karon ang pagpintal ni pang-spray ni Sir Gilbert sa Bangkok Adventure. Okay, what's up ka adventure? Nahuman na ang duha ka Bangkok Adventure. Kining usa ka adventure ay mo ni ikatulog ka adventure hapit na mahuman. Ini ko man ka adventure katon ang last ka adventure mo na lang to katong ikaupat ka adventure nga upat ka bangko o usa ka center table ka adventure. Mo ni siya usa ka seat ka adventure nakatida ni siya og 4,500.
last na ning pintalan ni Sir Gilbert at makita karon ka-adventure ang bangko nga gi-sprayhan ni Sir Gilbert. Pag ka-adventure nakita na to kanina ang paggama sa mga salasit. Ya ka-adventure makita na to ang last nga gi-sprayhan ni Sir Gilbert ka-adventure. Pag ka-adventure o katong mga gusto mag-order og mga salasit sa maani nga mga ligon kaayo nga di kalidad nga mga ginama sa guma sa gikan sa ligid ka-adventure, kontak lang diri sa Barangay Tapon Puro 4 si Sir Gilbert Tan og si Ma'am Elma ka-adventure to makita karon. O ka-adventure maghinaot ko nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Kilaton. Ayaw mo kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Daghang salamat ka-adventure, God bless. Sir Gilbert, kaway Sir Gilbert, kaway. Kaway.